mga pre. Karon nagpalit sa balot balig 5 rapod naon ka buok. Kay nindot kay kaon kay tingtog na wa. Oh my God! Kasi ganahan mo ka balot niya. Karlet sud mo ani. Good evening mga pre na kasog na kay mo kaon ra baging ani oh. Hey! Imingan ako kaon ani mga pre oh. Tanawa gani na. Parang lasang tuba eh. Napay duha ay. Diwa sunod. Lami am de ani de ay. Bruh. Sa katuig na ko makakaog nga na oh. Hanga eh. Hanga eh. Yeah, ako ready. Ang raman ng upat ka buok eh. Huwangon raman eh. Pero saong wa pa may kwarta mga pre. Bruh. Sa lang mantin nilo sa latag 5. Grabe pisoan naman dayan eh. Pero bahala na. Na. Kitag kamator. Wanig sagara kabutahan sa mga unay balot mga pre. Hindi totoo yan. Songo naman nila, songo. Songo man eh nag-ukab kay matuhak man gunis mata. Pero sa ha? Tinae. Tinae awa. Kita maging nga eh. Balibo pa imo nga mura nagkaong mapiso naman eh. Oh no! Pero ato gihapon ning kanon. Asar ba to? Asin di ay. Naawa. Piso. Hoy! Tuloy mo yan. Grabe mo koga eh. Balhibo pa imo. Ginusto mo yan eh. Oh. Sira ulo. Pag mas balot, saging na pod. Tawas ngilngig ba? Kusog mo ka og ngani eh. Kaliwat ba? Kaliwat na. Japay. Lahi man yung saging aglami. Tamis man. Hey! Mura mag sagol nga suka. Pero tinod na ila daghan og saging to sa mua. Pero daghan pug tag-iya. What? Grabing saging nga dul eh na. Mura bagdak ko. Gamay ra ba yung saging nga eh. Pero naagwan din eh. Magkuha og lakas ng loob ba. Sa pagkakaroon mga pre, kanto sa lang kay saong kapos man sa budget. Bruh. Sunod, dugang-dugang nga na lang. No, salamat, babosh.